Hold up ni. Okay, Ay, I'm so... Hold up. Sorry lang ha. Sorry lang. Kung naigo ka na sa akon nga, armas. Hold up nito. Dalading mo nga cellphone. Daladi. Kaya mo nang ginatarget ko sa imo ka ginapagit. Hindi ko yan halin sa sa JI Telecom daan. iPhone 17 Pro Max ni. Amo na gani na gusto ko na kwaon. Dalaan na di. Dalaan na di. Hindi ko yan. Ah, Fully paid na niya. Fully paid na ni. Hindi ko ni bagatag yan. amo na nahatag mo sa akon kay fully paid na na. Tapos iPhone Pro Max 17 pa na. Amo na hold up punta ka. Dalaan na di kundi mo na paghatag sa akon bunon ta ka. Kung hindi ko be. Kung hindi ka, Oo, kung hindi ko be. ati bunon ta ka eh. Oh. Ara, tuslakon ta ka. Tuslakon ta gid ka. Oo. Daladi. Daladi. Ay. Te. Ang ba kuya kun malang ya? Kun hindi ko bagatag. Theoretical man ang tiyo ako. Gusto ni mo yan. Hindi mo ko pag tiro kalon sina. Kaya agad tuod ko ya. Bayolente? Lamern. Ikaw palagi ko kun hindi ko bagatag. Wala pagani. Kun malang. Hindi ko kaya paglahog-lahogan to. Kaya ginatuod-tuod ko niya. Kalma ka da.